Sunog miulbo sa duha ka managlahing dapit sa Lapu-Lapu City kagabi ug kaganihang buntag. Naglambigit kini og mga tindahan ug stock room. Ani ang report. Paspas nga gilamoy sa kayo, kining unom ka mga stall sa sitio Pakpakan, Barangay Basak, pasado alas 10 kagabi. Sa kisami sa usa ka general merchandise stall, gikatahong nagsugod ang sunog. Kay ginama kini sa mga light materials ug gasikit-sikit ang unom ka mga stalls, hinungdan nga daling nakakatap ang kayo. Alas 10 sa gabi, nadawat sa Lapu-Lapu City Fire District ang alarma sa sunog ug nakontrolar kini sulod sa 12 minutos. Faulty electrical wiring ang usa sa gisubay karon sa Lapu-Lapu City Fire District nga posibleng hinungdan sa sunog. Ang ilahang mga wirings is naara gyud sa kilid, matud pa sa mga tag-iya atong mga stalls nga wala na nila punto sab to ma-check after sa audit. And then eventually nahitabo nga mga days past. In fact, doon ako na mga mag-spark tungod kay magsige man og ulan-ulan. Kumpiyansa lang sila kay tungod kay pwede man daw na nila ipaayo raon niya. Pero naabtan sila. I-check pag yun na magyapon. Kuyog sa atong team, investigation team. Mokabat sa 72,000 pesos ang danyo sa sunog. Wala hinoy gikatahong naangol o nakalas atol sa hitabo. Samtang alas 8 kaganihang buntag, miulbo usab ang sunog sa storage area sa usa ka beach resort sa sitio Look, Barangay Maribago. Pagka alas 9:03, hingpit nga napaong ang kayo. Nagbilin kini og 30,000 pesos nga danyos ug walay gikatahong naangol o nakalas sa hitabo. Padayon pang gisusi sa Lapu-Lapu City Fire District ang alarma sa sunog. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.